sa mga pagtuon, ang usa ka gatos ka hektarya nga himsog nga kagasangan o coral reef muhatag kinig abot nga halos 20 ka toneladang isda matag tuig. Apan halos wala kitay matawag na excellent o labing maayo nga kagasangan sa Pilipinas. Tungod sa mga illegal na pagpalagat sama sa hulbot-hulbot, pagpanghilo, dinamita o guban pang matang sa pagpalagat nga muguba sa atong kagasangan. Ang pagguba sa kagasangan o sa kakriminal nga kalapasan isumbong sa kabulisan o lokal nga kagamahanan ang mga illegal nga pagpalagat.